sa mga balita sa Siren 47. DPWH o DOTR ipatawag sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Ipaklaro kung kinsa ang tag-iya sa skywalk sa Osmeña Boulevard. Department of Agriculture 7 nagabod-abod og fertilizer discount voucher sa mga mag-uuma sa Sugbo. Babay patay human gingong naanod sa baha sa lungsod sa Compostela. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa atong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Kini ang Siren 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Department of Public Works and Highways o ang Department of Transportation ipatawag sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Kinaron ipaklaro kinsa ang nanag-iya sa skywalk nga gituko diha sa Osmeña Boulevard nga maigo sa BRT project. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mayoy. Ipatawag sa Cebu City Council ang Department of Public Works and Highways kung DPWH o Department of Transportation alang sa usa ka executive session. Kini subay gihapon sa issue sa ownership sa duha ka skywalk nga gituko diha sa Osmeña Boulevard nga maigo tungod sa pagbutang sa bus rapid transit. Matod ni Councilor Jerry Guardo nga sa ilang pagsusi, ilang nasayran nga walay proper turnover ngadto sa buhatan ni Congressman Raul Dilmar ang maong proyekto hinungdan nga ilang gipaglantawan ang posibilidad nga i-turn over na lang ang proyekto ngadto sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo. But wala may proper turnover nga nitabo. So ang DPWH ipasalig sila nga by next week together with their legal team sa ato ang City Legal in coordination sa ilang City Legal sa DPWH for the proper turnover of the documents, the project, no, ang skywalk. Now, once we have that, then the skywalk will now be turned over to the city as to the ownership of the skywalk. Una nang nasayran nga ang maong skywalk gipunduhan gikan sa buhatan ni kanhi Kongresista Raul Dilmar o gitrabaho sa DPWH niadto pang 1993. Apan tungod sa kakuwang sa dokumento nga mapakita og walay proper turnover buot sa DOTR ug DPWH nga madesisyonan kini sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo sa laka nga buhaton na unya sa skywalk. So kung dili sila ma-resolve, then I'm planning to invite these two agencies in an executive session during our council, before the council, para DPWH can present their side for the redesign and then comment also from the DOTR. So from there, considering that the ownership of the skywalk will now be turned over to the city, so it will be now up to the council to decide as to the state of the skywalk, either for save on the structure or for the demolition of the structure. Gibutyag sab ni Guardo nga adunay giduso nga bag-o nga design ang DPWH aron nga magpabilin ang skywalk kung gali mauyunan nga dili gub-on ang skywalk. Sherissa Mayoy, CCTN News. Nagkinahanglan og pagpaklaro ang kadagkuan sa Cebu South Bus Terminal ngadto sa Department of Transportation bahin sa katukuran sa bus rapid transit. Kini human nga nadawat nila ang notice gikan sa DOTR diin sirad-an una sulod sa usa ka buwan ang bahin sa Natalio Bacalso Avenue alang sa construction. Matod sa operations head nga si Rodenita Esgana nga kinahanglan untang masulbad sa managlahing habig ang mga dalan nga sirad-an. Aron usab nga makahimo og dugang panglakang gikan sa posibleng rerouting sa mga muaging bus ug uban pa. And then kay considering a short notice siya niya, that is 22, ang notice is mag-start karon 22, that is tomorrow, so murag
padulong pa jud na mga peak kuan pa jud peak days kay tinguli ay bayad jud na. So kadto magkigistorya sa amin nila unsa Pagpanindot pa sa mga bus terminal dinhi sa Sugbo ipaubos sa gitudlo sa bag-ong operations head niini. Usa sa mga gisiguro mao ang pagbutang og mga bag-ong air conditioning units sa mga waiting area. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitudlo ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang operations head sa South ug North Bus Terminal sa probinsya sa Sugbo. Gitahasan niya si Rodinita Esgana nga mo'y muatiman sa kinatibuk ang palibot sa mga terminal nga gipanag-iya sa Kapitolyo. Pipila nini mo ang pagpaayos sa mga nagubambahin sa terminal, pagpamintal sa palibot ug ang pagbutang og mga bag-ong air conditioning units ilabi na sa waiting area. Samtang giwagtang una ang pagkolekta sa bayad ug himuong libre ang paggamit sa mga pansayan sud sa terminal. Mipasalig si Isgana nga tumano nila ang nimong mando sa gobernador bahin sa pagpanindot pa sa terminal sud sa gitaganang panahon. more on kuan pa mi katong immediate nga kuan ni Gov is ang kaning diring lounge katong ang iyahang glass one way. And then ang katong repainting while wala pa mas ma-install ang mga aircons and then ang ato ang mga mga existing nga mga staff. Mo na actually nagsugod na jud ang ato ang mga team. Nag-initial lang jud sila. Gana sa pag-atiman sa terminal, mao silang Edwin Mixdon ug Edward Lawas. Pinasubay kini sa mandong giluwatan ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga tugang Esgana ug gipatuman kini diya dayon. Apil gyapon sa pagsubay sa kahimtang sa terminal mao ang General Manager sa CSBT nga si Carmen Quijano. Alang niya, alang inon kini sa pagpalambo pa mismo sa bus terminal ug kahayon na usab sa mga pasahero. My public apology to our dear Governor, Gwendolyn Garcia. It's not the fault of the Governor. It's my fault. Kay doon naman ko'y lapses. Ayaw ipahid nga to ni Governor because all sources given by me, ang akong authority, only sometimes ma-out of balance ta, nga di na lang ta magpakita niya. Gitahasan ni Garcia ang mga opisyal sa terminal nga musumiter og consolidated report bahin sa nimong kalambungan sa terminal matag semana. Gian Navarro, CCTN News. Public hearing sa pag-increase sa renta sa mga stall sa Lapu-Lapu City Public Market gipahigayon kagahapong adlaw. Mga vendors ni hangyo nga inanayon ang pagpatuman niini. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Nihimog public hearing ang kagamanan sa syudad sa Lapu-Lapu labot sa pagpausbaw sa abangan sa mga stall sa Lapu-Lapu City Public Market. Nasayran nga sa kasamtangan ang abang sa mga stall sa pampubliko nga merkado sa syudad mokabat lang sa usa ka gatos ngadto na sa 200 pesos kada buwan. Sa gisugyot nga usbaw sa abang, ang abang sa mga stalls mokabat na sa 75 pesos ngadto na sa 200 pesos ang kada adlaw. Hinoon gipasabot sa mayor nga sud sa 21 ka tuig kinipangon ng higayon nga ang syudad mupatuman og usbaw sa abang sa mga stalls sa merkado. Pasalig usab ni Chan nga ang increase sa abang mahibalik ra kini sa mga uponganon tungod kay gamiton kini alang sa mga nagkadaiya nga proyekto sa syudad sama sa pagtukod o ga infrastruktura aron pagsulbad sa saliran sa trapiko ug baha ingon man pagpalambo sa healthcare system. Ang inyong ibayad dili para sa mayor, dili para sa vice mayor, sa mga konseharis, kundi para nis natong tanan, mabalik ra ni nato ang tanan. Pipila ka mga vendors hinoon ang nihangyo sa mayor nga inanayon lang ang pagpatuman sa usbaw aron di sila malkansi sa ilang kita. Fatch Anthony Inso, CCTN News.
Samtang sa dakbayan sa Mandawi ni paygayon kini og public consultation kabahin sa gisugyot nga ordinansa, din usa lang gyud ka puste ang gamiton sa mga lugar itandi sa clustered nga mga puste sa kasamtangan. Tinguha nga mawa na ang mga nagbitay ug nagkagubot nga mga kable diha sa ilang syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nipahigayon kaganinang buntag og public consultation ang kagamhanan sa syudad sa Mandawi bahin sa planong isugyot nga single pole ordinance. Ang consultation gitambungan sa mga opisyales sa syudad, barangay og representante sa mga telecommunication og electrical companies. Ang planong isugyot nga ordinansa nagtumong sa pagwagtang sa mga nagbitay og naggubot nga mga kable. Ubos sa proposed ordinance nga i-author ni Council Jimmy Lumapas, ang chairman sa Committee on Transportation, ang tanang utility companies kinahanglang mogamit lang og usa ka poste gikan sa kasamtangang nagtapok nga mga poste. Ang mahitabuan ni ang kana sa clustered pole ang mo retain ana is generally ang beko gyud kung naa sila diha nga poste na appeal sila sa clustering ba. Pero if and when wala sila sa clustered like all telcos lang, ang ma-retain ana nga pole is katong dominant utility pole. Katong meaning kinsa tong poste ang pinakadaghan, ang daghan og kliyente ana nga area nga naka-connect. So mao na siya i-retain, then all the rest tangtangon connect na lang sila. Gawas ni ini, mas patasan usab ang mga poste gikan sa 16 feet ngadto na sa 20 feet. Matod ni Rituya nga human sa consultation, ang gisugyot nga ordinansa ipasa ni Council Jimmy Lumapas ngadto sa konseho aron ipaubos sa una hangtod sa ikatulong pagbasa. Si Mayor Jonas Cortez niingon nga ipatuman gilayon ang ordinansa human nga mapasara sa konseho. Ang mayor niingon nga gusto gayud sa syudad ang underground cabling apan maglisod pa tungod nagkinahanglan og dako nga budget. But unfortunately, it entails a huge amount of amount for implementing such a project, and precisely why that's we are doing something that is doable, and the immediate solution of these dangling wires, spaghetti wires. So, and the reason why we're conducting a consultative is a win-win solution for the telcos and as well as the city government of Mandawi. Ang Mandawi nagpadayon og pahigayon og wire clearing og bundling operation sa nagkadaiyang kadalanan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, Department of Agriculture 7 nagaputapod og fertilizer discount voucher sa mga mag-uuma dinhi sa Sugbo. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita ng hatag ang Department of Agriculture dinhi sa Region 7 og fertilizer discount voucher nga mao'y ngadto sa mga mag-uuma dinhi sa Sugbo. Kagahapon 22 ka mga rice farmers gikan sa Sibunga, Minganilla ug syudad sa Karkar ang nakadawat og discount nga bukatidad og 4,000 ka pesos. Sa maong ihap, 87 ka mga rice farmers nga gikan sa Karkar City, 3 sa Sibunga, 2 sa Minganilla ang matag mag-uuma ang gipailawom sa data verification and validation ubos sa Farmers and Fisher Folks Registry System. Gipamintalan sa sakop sa Mandawi City Treasurer's Office o Department of General Services ang mga karaan nga ballot box nga gamiton sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections karong Oktubre 30. Kinitungod gitaya na ang uban nga mga ballot box. Sigo ni Julia Ballesteros, ang Assistant City Treasurer, nga kini subay na usab sa hangyo sa Commission on Elections. Ang daan nga ballot box sa ninglabay nga barangay election nga maayo pa ang ilang gi-recycle. 30 lang ka bag-ong ballot box ang nadawat sa Mandawi, 660 ang ilang gikinahanglan. No, napintalan na siya, gi-repaint na siya nato. Gi-repaint na siya human na. Ang nag-repaint niya ang taga-motor pool. Murag taga-motor pool man siguro nag-repaint ang sa DGS nga kanang mga painters.
Nakumpleto na sa Commission on Elections sa siyudad sa Mandawi ang lista sa mga moserbisyo isip Electoral Board sa umaabot nga barangay o sangguniang kabataan elections karong Oktubre 30. Anaa sa 2,000 ang moserbisyo sa eleksyon nga naglakip sa mga magtutudlo gikan sa pampubliko o pribadong tunghaan sa Mandawi o pipila ka mga non-teaching personnel sa DepEd. Sa unang simana sa Oktubre, gikatakda nga ipailawom sila sa training sa mga angay nga buhaton atol sa eleksyon. 3 ka personnel ang ipakatap sa matag clustered precinct. Formal nang nanumpak ang Cebu City Mayor Michael Rama ang bago nga kapitan sa Barangay Labangon. Usa ka buwan sa dili pay pahigayon ang barangay ug SK election. Kinihuman nga mi-resign sa katungdanan isip kapitan sa barangay si Cap Vic Buendia tungod kay magpapili isip barangay kagawad ang anak sa umaabot nga eleksyon. Mihulip isip kapitan ang first councilor sa barangay nga si Faustino June Masong kinsamulan sa rasab pagkakonsehal karong Oktubre. Uban sa mga kaalyado ug pamilya ni Masong maoy misaksi sa iyang formal oath taking alang sa opisyal nga pagpangu sa barangay Labangon. Base sa Omnibus Election Code, mamahimo nga madisqualify sa gidaganan nga posisyon ang usa ka barangay councilor kung ang incumbent barangay chairman iyang ginikanan. Apan kung mukana og kini sa katungdanan, mamahimo nga mapadayon ang kandidatura. Sa laing balita, gikalipay ni House Speaker Martin Romualdez ang lakang ni Presidente Bongbong Marcos din iyang gi-certified nga dinalian ang pagpasar sa nasudnong panudlanan sa sunod nga tuig. Matod ni Romualdez nga alang sa kayuhan sa katawhan ang gibuhat sa Presidente nga mao ang daling pagpasar sa 5.7 trillion pesos nga national budget sa tuig 2024. Toyo nga gihangyo ni sa Presidente ang Kongreso nga padalion ang pagpasar sa gipangayong national budget sa second ug final reading diha dayon alang sa kalambuan sa nasod. Apan gi-question kini sa oposisyon nga matod pa nila pagpasagad sa Kongreso nga mao ang daling pagpasar sa gipangayong pundo sa nasod. Matod ni House Deputy Minority Leader nga si Franz Castro nga igo lang nga naglikay ang mga kongresista sa debate din ang mahinungdanon kini alang sa pagsukit-sukit sa gipangayo nga pundo. Musunod, babae patay human gingong naanod sa baha sa lungsod sa Compostela. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa ato mga balita, patay ang usa ka babae human giingong naanod sa baha sa lungsod sa Compostela dungan sa kusog nga pagbundak sa uwan. Samtang namatay usab ang usa ka batan-ong lalaki dito sa lungsod sa Sugod human madatugi sa punuan sa lubi. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Na-retrieve sa mga rescuers ang patayng lawas sa usa ka babae human giingong naanod sa kusog nga baha sa lungsod sa Compostela. Kini ang resulta sa way hunong nga pag-uwan sa Sugbo Miyerkules sa gabi. Positibong gila sa Compostela Police Station ang mong patayng lawas nga si Flor de Lisa Capuno, 50 anyos og residente sa barangay Kanamugan sa maong lungsod. Nakadawat og alarma ang kapulisan kagabi bahin sa nag-utaw-utaw nga lawas sa babay sa sapa sa Sitio Sapak Barangay Poblasyon. Hangtod nga nagtinabangay ang mga rescuers gikan sa DRRMO ug mga concerned citizens ang pag-recover sa lawas ti Capuno. Nagpaday nino ng assessment sa Compostela DRRMO sa lugar nga nabahaan ingon man ang pag-atiman sa mga apektadong pamilya. Samtang nakalas ang kinabuhi sa 16 anyos nga lalaki sa barangay Ampungol, lungsod sa Sugod. Nadatugan sa nabaling nga punuan si lubi si Marvy Apor, residente usab sa mong dapit. Sumapa sa investigasyon sa otoridad, gipugnan unta sa iyang apuhan nga mogawas tungod sa pagpanugdog og kilat dala sa pagpanguwan kagahapon. Dason pa sa pamilya nga adunay pagpangilat sa unahan maong nabali ang punuan sa lubi ug way swerte naigo ang ulitaw. Daling gidala sa tambalanan ang maong lalaki apan gideklarar kining dead on arrival. Gian Navarro, CCTN News.
Mipahigayon og lihok protesta ang mga progresibong grupo ning paghandom sa ika-51 nga kasumaran sa Martial Law Declaration. Bisan pa man sa bating lakat sa panahon, nagbaktas ang mga grupo gikan sa Osmeña Boulevard hangtod na sa Dalan Colon. Samtang nagbitbit sa ilang placards na nawagan sila nga likayan ang pagbali sa kasaysayan, pagpalabi sa militarisasyon ug kawadon sa katawhan. Gipahinumdum sa mga gobyerno ang human rights violations nga natala tungod sa nitaliwang diktador nga si kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Tungod sa problema sa kwarta, people run to the Lord. Igamit sa Ginoo ang atong panginahanglan aron modagok kita kaniya. Ang kwarta mahimong mayo o dawtan depende sa atong paggamit. Kay sa 1 Timoteo 6:10 nagingon, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulang na hinuon sa pagtuo o nahingagom sa kagulanan. Unsay mayo sa kwarta, kung imo ning gigamit para sa imong mga panginahanglan, mahimo ning dawtan kung imong musgon ang imong kakog, ang imong adiksyon o ang imong bisyo. Mga igsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.